Dili i-discriminate dinhi sa probinsya sa Sugbo ang mga wala nagpabakuna o nagkupot og vaccination cards sa kuhay sa gibuhat sa ubang local government units. Miluwat og memorandum si Gobernador Gwen Garcia niadtong Miyerkules, Enero 19, nga nagsulti sa tanang mga mayor sa local government units ubos sa probinsya sa Sugbo nga dili ipamugos ang pag-require og vaccination card gikan sa katawhan aron dawaton sa pag-eskwela, pangempleyo ug uban pang mga transaksyones sa gobyerno. Mauusab kini ang gipanghingusga ni Gobernador Garcia ato sa iyang live streaming kagahapong adlaw, Martes, Enero 18, nga dili mag-discriminate sa katawhan nga wala magpabakuna tungod kay ila kini katungod o basic human right ang pagpili kung magpabakuna o dili. Matod ni Garcia, nakalatid mismo sa balaod nga Republic Act 11525 o Vaccination Program Act of 2021 nga nagkanayong dili himuong mandatory requirement ang pagpakita og vaccination card aron makasulod sa eskwelahan, pagsakay og pampublikong sakyanan, pagsulod sa trabaho o mga buhatan sa gobyerno o pagdawat og serbisyo gikan sa gobyerno. Susama usab kini sa administrative orders sa National Task Force Against COVID-19 nga naglatid nga dili usab mandatory requirement ang vaccination card alang sa educational, employment ug ubang transaksyon nga makatuyuan sa gobyerno. I think the law is very clear. So I cannot understand why this movement towards now discriminating against the unvaccinated. This is the law. And unless this law is amended, so please, let us follow the law. We still are a nation of laws, right? Not of men. So, in the province of Cebu, we will not discriminate. Gipasabot usab sa gobernador nga dili kini buot ipasabot nga supak siya sa vaccination kay gani iyang gisuportaan ang vaccination program sa gobyerno. Ang Kapitolyo pinaagi sa Integrated Provincial Health Office moitig facilitate sa mga bakuna gikan sa kauluhan ug pag-apod-apod niini ngadto sa LGUs ug vaccination centers. Gawas ni ana mipaygayon usab ang Kapitolyo og vaccination sa mga empleyado niini ug sa mga direkta nga pamilya sa mga empleyado. Midugang si Garcia nga ang tao nga nagpabakuna dili makonsiderar nga ma-immune na kini batok sa COVID-19. Hinungdan nga dili usab angay nga i-discriminate ang mga tao nga wala magpabakuna nga mo'y pasanginlan nga nagdala sa virus. Unless otherwise declared by the DOH based on reliable scientific evidence and consensus. I think we are starting to get confused in treating the unvaccinated as the carriers of this virus. Gitataw ni Garcia nga gawas sa pagpakita sa Provincial Utility Vehicle Pass og trip tickets nga gi-issue sa mga nagdumala sa North ug South bus terminals. Wala na ilaing requirement nga pangitaon pa ang kapulisan sa mga checkpoint. Apan kinahanglan gyapon tumanon sa mga driver ug konduktor sa probinsya sa Sugbo ang nalatid sa iyang Executive Order No. 35 ug 35-B sama sa pagsulob og face mask ug air purifier, no overloading ug dili paggamit og aircon. Those are the things that will be checked, but there will be no further requirement, like the presentation of the vaccination card. That is anti-poor. Samtang giklaro ni Garcia nga dili border control kundi border checkpoints ang gimontar sa kapulisan sa probinsya agig pagtuman sa direktiba sa COMELEC sa pagsugod na sa election period. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.